Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanon karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang mga Marian hymns and songs. Kanusa man ni siya pwede makanta ang mga Marian hymns and songs sa sulod sa misa? Pwede ni siya kantahon sa entrance, sa preparation of gifts o sa halad dapita, o sa communion, o sa final song. Anyway, ang final song is wala naman na siya labot gyud sa sulod sa misa. Tulo ka okasyon nga pwede ni siya makanta. Una, January 1, solemnidad sa pagkainahan ni Maria. Ikaduha, August 15, solemnidad sa pagsaka ni Maria sa langit or Assumption. Ikatulo, solemnidad sa pagka-Immaculada Conception ni Maria or Immaculate Conception, December 8. Gawas ana mga ordinaryo lang nga mga Marian events, no? Labi na ron nga Mayo no naghalad mo kay Maria, dili na siya pwede kantahon sa tunga-tunga sa misa or sa misa ang mga Marian hymns o Marian songs. Make sure lang po nga tunong ayaw kantaha tong Immaculate Conception nga kanta dito sa Assumption or magbali-bali, no? Kinahanglan itunong yun nga dito lang sa kung asa siya natunong nga kapistahan. Kada lang sa karon, God bless.